Padayon ang ligon nga suporta ni Mayor John T. Raymond Jr. sa pagpalambo sa kabuhayan ug paghatod sa tinuod nga serbisyo publiko sa katawhan. Pinaagi sa sunod-sunod nga animal dispersal programs sa nagkadaiyang barangay. Lakip ang swine ug poultry dispersal sa barangay Nangka, Carabao dispersal sa barangay San Jose ug cow dispersal sa barangay Bugay. Gipakita sa lokal nga pagagamhanan ng tinud-anay nga pag-atiman sa panginabuhian sa mga bayawanon ug sa pagpangusog sa sektor sa agrikultura. Ang kalihukan gipanguluan sa City Veterinary Office ubos ni Dr. Saturnino Dayanan, uban ang suporta ni Vice Mayor Rusmar Ayan Tihing, mga city councilors ug barangay officials. Sa laing bahin padayon usab ang programa nga halad sa katawan. Kini gipatuman aron mapaduol sa katawan ng mga serbisyo publiko. Gipahigayon kini nga programa pinaagi sa barangay visit, sa barangay Elias ug barangay Kalamtukan. Diin gihatod ang medical consultation ubos ni Dr. Fia Serrado sa City Health Office, pinansyal nga tabang alang sa pagpalit og tambal, national ID registration ug serbisyo sa DSWD. Kini nga mga inisyatibo nagpamatuod sa tinud-anay nga pag-alagad ug panaghiusa sa liderato ni Mayor Raymond alang sa padayon nga kalambuan ug kaayuhan sa mga bayawanon. Kini si John Christine Ruelo gikan sa Media Bureau, Ibayaw Bayawan, kita ang bayawan.